Okay, maayong buntag sa tanan mga katil. So, update lang na ako, no? Ano akong tiil ron. Mga kagabi day. Sayo ko nakatulog ay higda kay ipanog na ako maayo. Ay, mga katil. Bangin ko na yung mga katil sa pag-share lang mga katil. Okay, itong bantay mo katong miyaging simana nga gitagigan ko. Ano yung resulta resulta mga katilo kato daw na manit na wala na ni panit kanina na nabili no. Ano taraw. Na manit. So itong sama diya git. Tambala na to. Itong pa tabangi ko ninyo nga tabangan ta mga katil. Ayaw cook share na yung mga katil. Tara itong isa katil po do. Sige, salamat kayo sa inyong tanan. Utob sa asa ni maabot unta sa tanang nga makakita ni. Sa kong tail share lang, palihog lang kay wala man tingay mawala sa inyong account og niyo ay share ninyo no. Pila tayo pagtuplok anang pag-share dia. Anang namugos sigo sa inyo mga katil nga bisag pag-share lang laking tulong na nasa kuha. No? Sige. Salamat kayo sa inyong tanan. God bless sa lahat.